guys, magkuhan ko kasukal. So, salong tayo. Ato sa ning anaon guys, kaya niya mga tibugok. May nang wala gid tibugok, masagol tawa na agid oh. Dayon guys. Ako nang ibutang diri ang itlog. Itlog guys, o margarine. Atong butangag margarine para papahumot. Humot na ito ang hotcake ana guys. Ya. Lambot ba? Online guys. Ato din i-mix ug maayo guys. Aron nindot ang iyang texture. Pino kaya ang iyang texture ba? Basta tarungon ug kuan mix. Ito di siya matunaw ang sukal. Saan na Mag-mix na pagkukuan para hotcake. Kwenta be. Yung gusto ng motor. Ito 50 natin. Ito ba? Ano siya palito? Kuan, bambi o kuan. Pwede na nabi kasi nawa. Hindi na be. Wa ko 50 lagi gipalit na ko gari lagi puno. Para mo daghan rin lutuonon. Para sir, ito naman ito sir. Ay man. Adi ko mo, gusto naman mo baga ulo. Ah, grabe di ka hatag og 10, 15. Panik ko. Gasan lagi nagbadaan o nabalik kag tubig. Akong butangag food coloring guys kay ganahan sila og naay color. Gusto nila yellow. Mauna ang butangan ako color. Gamay lang. Dagko jud samot na kong bukton na ni guys. Sikiking ani guys ba? Oh. Muna nakapadag ko sa bukton. Sa una sige ko kuan, sige ko big. Need og balanghoy guys. Facebook kon guys. Oh, lamig man ni kaon guys. Awa. Yellow na. Muna ilang gusto yellow. Apoy lang sige anak sige bake. Sakit sa bukton. Bugtaw. Ito na yung panahon niya guys ha.
Sakto na ni guys. Oy kay sakit kang bukton guys. Tanaw niya nato yung nagluto guys. Hapit na mahuman guys. Gamay na lang. Awa guys, for finished product guys. Oh, yummy guys, yummy. Gamay na lang akong lutoon guys. Dugay kayo mo magluto guys, kay isa-isa ra. Kada lunod isa ra ka buok mahimo kay gamay rang kaha. Dugay kayo mo may. Muna na giabot sa akong hot cake guys, o pancake. It's 8 na guys.